Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon sa nagkalanlaing dapit ning atong ang atong syudad ning atong bansa. Karon adto ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios akong giuluhan nga bahin sa pahiyom. Pagkaanindot tan-awon sa mga tao nga atong mga kahinagbo, atong mga higala nga magpakita natog pahiyom kay lami paminawon kung dunay pahiyom. Makita nato bisan siya o problemado apan mo pahiyom, makakaingon ta nga siya okay lamang. So ato karong tan-awon ug unsa ka importante ning pahiyom alang sa mga Kristohanon. Unsaon sa pagpahiyom mo ni atong tema, unsaon sa pagpahiyom samtang nag-antos ta kang Kristo. Nag-antos ta sa pagpanginabuhi nga Kristohanon. Maigsoon, kung ikaw magtotoo, kung ikaw nagtuo, nga kita nabuhi sa kamot sa Dios, sumala sa mga buhat 17:28, akong pagbabasahon, dili pa ni nga atong teksto, akong pagbabasahon lamang, nagaingon, kay diha kaniya, kita nangabuhi, og nagalihok, og nagalungtad. We exist in God. Og matod pa, usab gani sa inyong mga magbabalat, kay sa pagkatinod kita iyang mga anak. Kung nagtuo ta ni anak na igsuon, why aksidenteng may tabo sa atong kinabuhi? Dili lamang higayon, dili kay kahigayunan lang, kundi katuyuan ni sa Ginoo kay tungod naa ta diha, we exist in God. Tanan anaa sa kontrolar sa Dios. Busa makuptan gyud nato ang giingon sa Roma 8:28, nagaingon ng igsoon alang sa mga magtutuo nahigugma sa Dios. Nagaingon, kita nasayod nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nanghigugma kaniya og mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. So tanang panghitabo sa atong kinabuhi gitawag kita alang sa iyang katuyuan. Wala ta kay bilo unsa iyang mga katuyuan sa atong kinabuhi apan makapahiyom ta nini. Busa sa mga pag-antos nato nga mo dangan sa atong kinabuhi maigsuon, makahimutang mo pahiyom. Kung nasayod ta, kung atong gikuptan nga kaniya kita nabuhi. So saan sa pagpapahiyom samtang nag-antos alang kang Kristo? Klaruhon nato ni pinaagi sa balaang kasulatan. Mao kini atong teksto atong ablihan sa 1 Pedro Kapitulo 4. Atong pagbabasahon ang bersikulo 12 ngadto sa 19. Nagaingon, maigsoon. Mga hinigugma, ayaw kamo paghikurat sa mga silaog nga kalisdanan nga magaabot sa pagsulay kaninyo. Nga kaha pagaingno ninyo nga usa ka talagsaong butang ang nahitabo kaninyo. Magkalipay hinuon kamo sumala sa inyong pagkaambit sa mga kasakit ni Kristo aron kamo magakalipay usab og masadyaon inigpadayag na unya sa iyang himaya. Kung kamo panamastamasan tungod sa ngalan ni Kristo, bulahan kamo kay ang espiritu sa himaya og sa Dios anha man kaninyo. Hinuon ayaw tuguti nga aduna kaninyo'y paantuson, ingon nga mamumuno, ingon nga kawatan, ingon nga mamumuhat og dautan, o mahilabtanon sa mga butang sa ubang mga tao. Apan,
kung aduna may paantuson tungod sa iyang pagkakristohanon, nan dili niya kini pag ikaulaw, hinunua kinahanglan magahimaya sa Dios tungod sa maong ngalan. Kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. O kung kini magsugod man kanato unsa man kahigdangatan sa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios. O kung ang matarong lisod man ganing maluwas sa unsa sa mga hukom, unsa man unyay dangatan sa mga dili Diosnon og makasasala. Busa sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios kinahanglan magabuhat og maayo o magapiyal sa ilang mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. So busa mahimutang mupahiyom sa mga pag-antos. Mag-ampo ka mga igsuon. Salamat Ginoo nini mo mga pulong kay nakahatag ka namog paglaom. Nabisan pa sa among mga kalisdanan, sa among kawaladon, sa among mga kasakit, sa among mga pag-antos. Mahimo kami makapahiyom, umupahiyom kay tungod, dunami salabutan, dunami kaalam sa imong gugma ug gahom sa among kinabuhi. Isip imong mga tinubos ug mga anak. Salamat Ginoo, tultuli mi og lamdagi ang among pagpanabot. Pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron masabtan namo kining mensahe og lambo ka namo magapalig-on sa among pagsalig diha kanimo. Among pag-ampo mo lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Nining atong gibasa nga igsuon na bersikulo nga mahimutang makapahiyom sa atong pag-antos, dunay 5 ka hinungdan nganong makapahiyom ta sa atong mga pag-antos. Isip mga Kristohanon. Kristohanon lang ha? Kristohanon lang. Apan kung dili ka pa Kristohanon, kanang imong pag-antos, sigurado bunga na sa kasalanan o sa pagkadautan. Busa imong i-surrender ang imong kaugalingon kang Kristo aron si Kristo ang makagakos sa imong kasalanan o imong kadautan aron ikaw maluwas nini og ipuli ang iyang pagkamatarong diha kanimo aron usab ikaw makapahiyom sa tanang mga pag-antos. So atong tan-awon ang 5 ka hinungdan nganong makapahiyom ta mga Kristohanon sa atong mga pag-antos. Ngano man? Primero, makapahiyom ta tungod sa mga saad sa Dios. Atong basahon ng bersikulo 12 ngadto sa 13. Mga hinigugma, ayo kamo paghikurat sa magasilaog ng kalisdanan nga magaabot sa pagsulay kaninyo. Nga kaha pagaingnon ninyo nga usa ka talagsaong butang ang nahitabo kaninyo. Magkalipay noon kamo sumala sa inyong pagkaambit sa mga kasakit ni Kristo aron kamo magakalipay usab o masadyaon inig padayag na unya sa iyang himaya. Unsay paglaom? Kining atong pag-antos kalisdanan, pag-ambit ni sa kalisdanang na hitabo kang Kristo unya dili rin magdugay. Kay moabot ang Ginoo aron kita pagasapnayon kaniyang ngadto uban sa iyang ginarihan. So dili nato ikakurat kining mga pag-antos inay ato kining damhon. Ato kining atubangon. Let us expect, no? Expect nato ang mga pag-antos kay mao ni kinabuhi. Isip pakig-ambit sa kalisod ni Kristo. Ngano man, kay tungod ang pag-antos dunay katuyuan. Primero atong sabtong na kini kuno dili ang ikakurat. Ngano man, apan kung ato masabtan kining mga pag-antos, mga pagpanulay
nagasilaog kaingon dia nagasilaog nga kalisdanan kinsa bay diin tawo makurat. Makurat ngadto mga taong way paglaom, wala sa kibalo, wa sa nibaw-an unsang nganong nahitabo ni apan kita kay tungod nakahibalo ta nga mga Kristohanon dili ni angay ikakurat. Angay pahinuon natong i-welcome, i-expect na moabot yun. Kay kining pagsulay alang yun ni sa mga Kristohanon. Kung Kristohanon ka, mahimog yun ka, ikaw yun himuong sama sa dagway ni Kristo. Dili kini talagsaong butang sa mga Kristohanon, kundi mauni atong kinabuhi. So ayo isipa nga talagsaon niyo nga angay nimo ikakurat. Dili kay tungod dunay katuyuan ang Ginoo niini. Unsa may usa sa mga katuyuan? Atong basahon ang James, makatabang nato Santiago, kapitulo 1, bersikulo 2 ngadto sa 4. Nagaingon si James. Tungod sa kahibalo sa mga panghitabong pag-antos, mingon si James, mga igsoon ko, isipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga igakasugat ninyo ang nagkalanlaing mga panulay, nagasilaog ng mga pag-antos. Kay kamo nahibalo. Right? Christians knows better. Kay kamo nakahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamainan tuson. Maunang kita pagkasulayan sa Dios nga nagasilaog o digali nagkalanlaing mga panulay aron paligunon ang atong kinabuhi pinaagi sa pag-antos. Unsa may buhat sa pag-antos? Bersikulo 4. Mao lamang nga kinahanglan ang pagkamainantuson inyong tugutan. Pumayon kag tugutan dawaton nato ang tanang kalisdanan mga pagsulay ngaro dawato o tugutan sa hingpit nga pagbuhat aron kamo mamahingpit o masangkap nga walay makulang. Mao ni trabaho sa pagtitiis, pag-antos, no? Pailob sama sa atong wali na itong miaging simana. Pailob, maud ang pailob mulihok na atong kinabuhi aron kita mamahingpit o masangkap nga walay makulang. Dili kay ingog perfect, kundi ang buot pasabot kita muhamtong sa atong pagpanginabuhing Kristohanon. Kung kining pagsulay mo sangpot ni sa pagkamay ng tuson o ang trabaho sa pagkamay ng tuson, maturity, paghamtong sa atong pagsalig sa Dios. Busa sa pag-abot sa pag-antos maigsuon, pag-abot sa mga pag-antos, unsay gisulti sa atong teksto, versikulo 13, 1 Pedro 4:13, unsay gisulti, magkalipay hinuon kamo, sumala sa inyong pagpakaambit sa mga kasakit ni Kristo aron kamo magakalipay usab og magapasadyaon inig padayag na unya sa iyang himaya. Pagkanindot ng atong paglaom, no? Kay duna di ay saad ang Dios kanato sa iyang katuyuan. Nakita gyud masama sa dagway sa Ginoo. Muna gisulti ngadto sa Roma 8:29, kadugtong nitong 28 nga atong gibasa kanina. Atong basa naman 29, nag-ingon, kay sila nga mga giila niyang daan, kita kuno, nga giila o gipili ng daan, gikabutan usab niyang daan, nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak. Kung saan pagkata sama sa dagway sa anak, magpakaambit kita dias kasakit ni Kristo. Aron kita na mamold sa dagway sa iyang anak aron kini siya mahimong maoy panganay sa daghang mga igsuon. Pagka nindot diining namudangat natong mga pag-antos tungod Kristohanon kita, nagsubay kita diya sa pagkamatarong, makapahiyong gyud ka nga naman kay palumantang dunay saad ang Dios nakatuyuan sa atong kinabuhi. Ikaduha may igsoon. Pag-abot sa mga pag-antos, makapahiyong gyud ta tungod sa kalipay
sa Dios. Manigisultes versikulo 14. Nagaingon, kung kamo panamas-tamasan tungod sa ngalan ni Kristo, bulahan kamo kay ang Espiritu sa himaya o sa Dios anha man kaninyo. Kanang bulahan mo igsoon, in other words, sa Griego, kalipay, malipayon. So busa, makapahiyom ta sa ato mga pag-antos tungod sa kalipay sa Dios. Kay palubo ba nga ang kalipay tinuod? Ang kalipay makahatag og himaya sa Dios, hatag kini kanato sa diha nga kita gianak og usab o gi-convert o gibag-uhan tag kasing-kasing bag-uhan tag espiritu o gipapuy-an ta sa espiritu ni Kristo. Naa tanang mga grasya nga atong dadawat nga kita makaangay nga mopahiyom malipay bulahan makatuo ta sa eksakto alang sa kaluwasan, makahinusol ta sa eksakto alang sa atong kinabuhi. Sa diha kita nga ianak usab o ma-convert, mabag-o kasing-kasing. So ang kalipay sa Dios naa kanato, makapahiyom ka tungod sa kalipay sa Dios. Makuha nato ang iyang himaya. Nakadawat ta, nakaambit ta sa himaya sa Diyos santang diha kita nagantos nga dunay pahiyom, dunay pagsalig, dunay pagtuo, dunay paglaom. Mahimo kitang bulahan. Kaya ang Espiritu sa himaya, anak nato. So busa, kung kita bulahan maigsuon, kita nakadawat og iyang himaya, ang may tabo ini, kanang himaya ang atong narawat, maupoy atong mahatag kaniya nga himaya. Doon na natay kaakuhan nga makahatog himaya sa Dios kay ang tanang taong makasasala ang ilang himaya self-righteousness na, self-worth, self-praise, no? Higugmaon kung akong kaugalingon, no? Love God. So makahatag na tawag himaya sa Diyos. John 17, verse 1. Og sa pagkapamulong na ni Jesus ni ining mga sultiha, giyahat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit og miingon siya. Kini nag-ampo si Kristo sa Amahan. Miingon siya, Amahan, ang takna nahiabot na. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak makapasidungog kanimo. Buto sabot, himayaa ang imong anak aron ang anak makahimaya kanimo. Mausap kay tungod Kristohanon ta sama sa dagway ni Kristo, kita gyud himayaon sa Amahan aron kita makapahimaya usab kaniya. So sa iyang kasakit ni Kristo alang sa mga katawhan, alang sa mga pinili, mahimaya gyud ang Amahan. O kita sa nagisakit ni Kristo, gisakita ni Kristo, gitubos ni Kristo, sa atong kasakit, mapasidunggan sab nato ang Ginoo. Mahimaya nato Ginoo. So muna'y kaduhang hinungdan na makapahiyom ta sa atong pag-antos nga naman kay naa ang saad sa Dios kanato. Ug ikaduha, naa kanato ang kalipay sa Dios nga maapoy makahatag nato kaniya og kahimayaan. Ikatulo, sumala sa bersikulo 15 ngadto 16, makapahiyom ta tungod sa mga utlanan sa Dios. Ang iyang boundary, dunay utlanan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mulapas gali ka nining utlanan sa Ginoo, mapakugyog ka o di gali pakugong tas Ginoo aron mo balik ka sa imong tinuod nga dalan nga nagsubay sa iyang kabubuton. Manang Kristohanong Dios, preserve yun nas Ginoo. Dili gyud siya mulapas man gali, dili gyud magdugay, pakngan gyud siya aron magrepent o magpadayon siya diha sa kinabuhing Kristohanon. Basahan na to, versikulo 15 nga to 16. Hinuon ayaw tuguti nga aduna kaninyo'y paantuson, ingon nga mamumuno, ingon nga kawatan, ingon nga mamuhat og dautan, ingon nga may hilabtanon sa mga butang sa ubang mga tao, apan
kung aduna may paantuson tungod sa iyang pagkakristohanon, nan, dili niya kini pag ikaulaw, hinunua, kinahanglan magahimaya siya sa Dios tungod sa maong ngalan. Kung samibot pasabot sa versikulo 15, bisan kita tuod og mga luwas nun na, bag-o nang binuhat sa Dios, naalang gyapon ang gitawag og remaining sin, ang old man, ang tiguang na pagkatao nato na kining atong unod. Ang atong sulod nga pagkatao gibag-o na sa Dios, doon na nagbag-ong kasing-kasing apan naapata ning unod na magkinabuhi pa ning unod. Kung saan mo pagsabot mo pagkinabuhi unod? But pasabot, naapatay atong kaugalingong kusog sa atong unod nga makabuhat ning kalibutan. Sama sa gusto kong mukaon, kinsa may nagsugo na, ang espiritu ba? Ang bag-ong pagkatao sulod, ang espiritu, gusto kong mukaon, dili. Ang atong unod, ang atong lawas kay gigutom. Gusto kong mutan-aw sini, kinsa may nagsuo na ang espiritu, kontra na sa espiritu. Apan kay tungod na anta sa unod, mabuhat nato, kung tugutan nato, apan ang espiritu, ang bagong pagkatao, maoy kinanglan, maoy musakop sa atong unod, aron makontrol nato ang sala nining unora. So busa, mahitabo nga bisang pagkristohanon, mahimong mamumuno, mahimong kawatan, mahimong mamumuhat og dawtan, mahimong may labtanon sa butang sa uban, busa siya kaulawan. No? Aron dili kini mahitabo maigsuon, dili magpadayon, naiutlanan ng Dios no boundaries ang Panginoon. Dunay silinganan ng Ginoo na anhalan ta magkinabuhi. Karon og mulapas ta na makahimutag mamumuno o mangawat ta, mamumuhat og dautan, pakngan gyud sa Ginoo aron ikaw mubalik maghinulsol, magpaubos hangtod nga ikaw gyud kaluy-an sa Ginoo. Mao na nga dili nato tugutan. Kinsang nato kadtong sulod, katong bag-ong pagkatao, dili nato tugutan nga kining atong lawas, kining atong unod moy magdiktar ka nato. Dili nato tugutan nga kita mag-antos tungod sa atong sala. Inay, kining atong sala mo'y atong ikaulaw. Mo ni atong kontrolon. Kay tungod, kining atong unod, dili ni makahatag og pasidungog sa atong Dios. Kung ako nagkinabuhi nga Kristohanon, kontrolado nako ang akong unod. No? Kontrolado nato, mo ni gisulti diya sa bunga sa espiritu, kinauyang yun ang self-control. Mo ni kumbati nato hangtod sa kahangturan nining kalibutan samtang wa pa maabot ang Ginoo kay iya kitang sapnayon aron mahimo kitang espirituhanon glorified body apan samtang nating kalibutan dunay tay gera nining kalibutan. Unsa may girahon sa kalibutan, labi na ang atong unod, ang atong old man, ang atong remaining sin, giingon diya sa Romans chapter 7. So, makapahiyom yun ta maigsuon, bisan pa sa kalisdanan, bisan pa sa mga sala kadautan nga mabuhat nato kay dunay utlanan ng Ginoo, pakgangon ta, sakit yun ng pakgang kaulaw. Pasalamat tayong ta kay dunay utlanan ang Dios sa atong kinabuhi. Mo ti katulo. Primero unsa, makapahiyom ta kay tungod dunay saad ang Dios. Dunay kalipay sa Dios. Dunay utlanan sa Dios atong kinabuhi. Ikaapat, makapahiyom ka tungod sa mga paglimpyo sa Dios. No? Karong gipakgan ka. Wisi-wisihon ka diya sa pulong sa Dios. Limpyuhon ka kay tungod ang pulong sa Dios, mo ni makakumpiktar nato, mo ni kasukan nato ang atong sala. Ludun ta sa atong gibuhat. Mapungot ta sa atong kabuhat. Ato ning isuka. Pinaagi sa mga wali, pinaagi sa mga pagdisiplina.
pagalimpyuhon kita sa Dios. Mo nang malipay ta makapahiyong gyud ta bisan pa sa atong pag-antos tungod sa atong pagkamakasalanon. Versikulo 17-18, atong basahon. Kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios, diha sa iglesia sa Dios, diha sa templo sa Dios. Kinsa may templo sa Dios? Ang iglesia. O labi na ang matag lawas nato, templo sa Dios. Mo na gingon kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios, o kung kini magsugod man kanato, unsaon man kahay dangatan sa mga tawo nga wala magtuman sa mayong balita sa Dios. Unsaon man kitang nagsubaitas pagamatarong apan masayop lang gyapon ta, kuso-kuso lang gyapon ta sa hukom. Unsa may tabo nitong wala gyud magtuman. Dakong kasakit ni kitungod way pagkuman ang ilang hukom hangtod sa hukmanan sa impierno. Kaya versikulo 18 nagingon, og kun ang matarong lisod man gani maluwas. Sana dili kaluwasan sa kalang, kundi kaluwasan sa hukom tungod sa sala. Di gyud makaikyas ang mga matarong kay sila may unahon pagkuso-kuso sa sabon sa pulong sa Dios. Na unsa man kahay unyay dangatan sa mga dili Diyos nun og makasasala. Unsa may ilang tangatan? Di man gimadana sa pulong at gyud sa hukom sa impierno. So, makapahiyong ta, bisan pas kasakit, bisan pag gidisiplina ta, bisan pag gi-excom ta sa iglesia tungod sa atong pagkagahi sa kasing-kasing, dili buot pasubot na suko na pungot ang iglesia nimo, dili nahigugma sila kay tungod pinaagi lamang sa iskom anha nimo mabati ang kasakit sa hapdos, sa kuso-kuso sa disiplina sa Dios. Kay ang disiplina sa Dios anha pagabuhaton sa iglesia. Busa ang Dios husto gyud nga muhukom primero sa iyang mga balaan. Mo nang ayo katingala nga ikaw naggasakit ka, no? Kay tungod nakasala ka sa gamay lang imong nasala, wa lang nimo ibalik ang sukli bayad sa tricycle. Imbis na 15 lang ang bayad, no? Unya ang imong pasahero nagbayad og 15 niya, wa nimo ihatag ang 5 nga kana dakong kuso-kuso na sa hukom sa impierno. Apan sa mga Kristohano nga driver, kuso-kuso ang gyud ka na sa pulong sa Dios. Di gyud ka mabungol sa pagpaminaw sa wali, sa pagbasa, sa mga kaigsunan, bahin mga higala nga nagsabi nga unsay mga sala. Balaan gyud ang Ginoo, ana gyud magsugod ang disiplina sa iyang balay, sa iyang mga balaan. Dili nato ni ikatingala nga kita usahay doon natay kasina sa mga taong dili magtotoo kay palin nila kahayahay mo magsugal, no, mag-inom, lana mangawat o makighilawas apan wa may hukom. Wala may hukom nila. Samtang kita wa lang ta makahatag og gamayng sukli, gihukman nata sa Ginoo. Ngano man kay tungod pagahukman sa Ginoo ang iyang mga hinigugmang anak. Apan katong mga tao nga imong gikaikagan nga sila nagpadayon sa ilang mga sala nga pan walay hukom, ayaw na kaikagi kay tungod ang hukom na sa impierno. Malipay ka mo pahiyom ka sa Dios nga ikaw disiplinahon kay tungod kay baluka nga ikaw gyud anak sa Dios. Ang Dios muhukom gyud sa mga makasasala sa katapusan. Asa man sa ilang destinasyon sa impierno. So ayaw gyud kaikagi ang ilang pagdato, ang ilang pag-asenso, sa ilang pagburot sa ilang mga tiyan, paghubag sa ilang mga naong sa katambok, sa pagbuslik na sa ilang mga mata tungod sa katambok, ayaw na kaikagi. Kay tungod dako kayong hukom ang ilang madawat pag-abot sa impierno. Kung kainundom mo sa pulong sa Dios sa Roma 9 nagaingon,
Si Jacob akong gihigugma, apan si Esau akong gikapungtan. Kung sa may but pa sa but, napungot ba ang Diyos kang Esau? Nasama sa kapungot nato nga kulataw na atong kontrahon hangtod sa kanunay, dili but pa sa buta na. Kisa may anak sa Diyos sa pagtuo ni Jacob ug ni Esau. Di ba si Jacob? Karon, giun sa pagpakita sa Diyos sa gugma o ang kapungot. Si Jacob, naigsoon, tungod siya gigugma sa Diyos, kada sayop niya naagyoy kulata. Naagyoy disiplina. Di ba? Naagyoy disiplina. Doon ay kasakit. Mabitaw, hahantod, tungod sa gugma sa Diyos, tungod sa iyang pagkaanak sa Diyos, tungod sa gugma sa Ginoon, gibalian siya diri sa iyang tadyan ba na kanang kuan mo nagtakiho din tao si Jacob apan gitawag siya prinsipe sa Dios kay tungod siya gigugma sa Dios. Apan si Jacob si Esau gipasagdan sa Dios, no? Mao nay pagkapungot, pagkasuko, gipasagdan sa iyang natural nga kinabuhing makasasala, masukihon sa Dios. Gipasagdan. Hangtod si Esau, masinso sa iyang kinabuhi, mudato siya, daghan siya mga kabtangan, hala, naisa siya, nabantog sa mga tao, ilado siya. Nga naman, gipasagdan sa Dios kung unsay iyang kaugalingon, iyang nature. Wala idangat sa Ginoo ang restraining love. Wala pugni, wala disiplinaha. Si Jacob gipasagdan ni dato apan ang iyang kalag paingon sa impyerno. Ambot pasabot sa gugma megsuon, dili ka pasagdan, badlong ka ang hukom na agyon mag-unag yun diha sa iyang mga anak. Apan katong wa higugma sa Ginoo, gipasagdan, gibiyaan sila sa grasya nga sila nagpadayon sa ilang tanang mga pangandoy sa unod, kalipay sa unod. Mo na ibot pasabot. Manang makapahiyom gud ta kay tungod ang Ginoo mulimpyo sa iyang mga anak. Ug sa katapusan ng Exodus versikulo 19, unsa man diha? Makapahiyom ta tungod sa mga plano sa Dios. Mga plano sa Dios. Timan ini, mga plano sa Dios. Atong gibasa ganiha sa atong primerong versikulo, Acts 17 verse 28. Nakita gyud milungtad dihas kamo sa Dios. Lihok ta, nabuhi ta, kita ginhawa ta, mulakaw ta, mubakod ta sa atong pagkatugay tungod ang Dios mao'y nagpalihok nato. Siya mo'y nagkontrolar sa tanan. Naatas plano sa Dios. Subusa walay mga higayon sa atong kinabuhi kundi mga tinuyuan sa Ginoo. Dunay plano. Dunay tumong ang Dios sa atong kinabuhi labi na sa mga anak niya. Versikulo 19. Busa sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios. Tanawa? Mga pag-antos sa Kristohanon, pagbuot sa Dios. Mga pag-antos usab sa mga dili magtotoo, pagbuot sa Dios, pinaagi sa hukom, disiplina, nga iya nang gitukod, wala pa masugod ang kalibutan. Pagbuot lang gyapon sa Dios. Pero dito sa iyang mga anak, pagbuot sa Dios, tanang panghitabo, tuliron yun ta, aron kita makahatag og himaya ganiya. So atong basahag utro ang 1 Pedro 4 nga 19. Busa sila nga nagaantos sumala sa pagbuot sa Dios. Kinahanglan magabuhat og maayo. Mo ni atong sugo. Dili ta mobuhat gawas sa utlanan. Naagyo dihas pagkamaayo. O magapiyal sa ilang mga kalag. Nagyod pirming ikumitar ang ilang kinabuhi ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Way laing kasaligan sa kinabuhi Kristiyano gawas ang Dios. Apan ang kalibutanon daghan silang kasaligan. Apan ay lang kasaligan kauban na lang ilubong sa lubnganan mo'y magtuod ngadto maghatod sa dakong hukom sa impyerno.
Ang Dios mo ay nagkontrolar sa tanan, mga igsoon. Makapahiyom ta niini. Nakasabuta kay baluta. Sumala sa Roma 18:28, kay nakahibalo kita. And we know that in all things God works together for good to those who love Him and those who are called by His name. Ano na? Tunay plano ang Diyos. Ang plano sa Diyos, dili ni mapakyas sa atong kinabuhi. Siya ang nagkontrolar strand. Siya ang may providensya. Buot pa sa providensya, siya ang nagpalihok sa tanang butang. Way panghitabo, nahitabo, nga wala ang Diyos magtugot niini. Siya mo'y nagpahinutnugot sa tanan. Pag-anto sa mga tao sa Diyos, dili ni higayon. Dili ni kapalaran. Di wa ta magtuo og kapalaran. Nagtuo ta og providence of God. Why higayon? Why pang-aksidente? Pagbuot kini sa Dios nga may control sa tanan. In Him we live and move and have our being. Ang Dios mao ang magbubuhat. The creator of all things. Even to our salvation, we have been created by God into the image of Christ. Di man ini, nagaingon ang 2 Corinto 5:17, ang taong anaa kang Kristo bag-ong binuhat. Kinsay nagbag-ong binuhat ka nato? Kinsa ang nag-born again ka nato? Ang Diyos lang kayon. Wala magpasagad ang Diyos. Milihok siya kanunay sa atong kinabuhi. Dili ta magsalig sa kapalaran. Dili ta diha magsalig. Siya nagkontrol sa tanan. So busa makapagkinabuhi kita nga dunay kalipay bisan pasta ng pag-antos. Basa nato putro ang Roma 8:28 nagingon, kita nasayod, Christian, nasayod ka na. Kita nasayod nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya. Nahigugma ta sa Dios kay tungod gitagaan tagbagong kasing-kasing. Dili ta nahigugma tungod sa atong kaugalingon lang. Kundi nahigugma kaniya og mga tinawag sumala sa iyang katuyoan. Subusa may igsoon. Kung sa may angay natong hinumduman nining atong mensahe. Dakong kaluoy sa mga miangkong mga Kristohanon diha sa mga pag-antos dili makapahiyom. Maluoy gyud ta kanila. Nga sila nag-angkon og Kristohanon apan dili makapahiyom sa ilang mga pag-antos. Nga naman, wala gyud sa labutan. Nagpasabot lamang nga wala sila kaila sa Dios. Nagpasabot lamang nga wala sila kay balo sa kamatuoran. Nagpasabot lamang nga wala sila magtubo sa pagtuo. Ikaduha, alaot ang mga Kristohanon nga anaa pa sa kaguol sa kahimtang. Alaot yun. Busa dili nato katingalahan nga dunay Kristohanon nagtubok nga naman. Wala sila kaila sa Dios. Bisan pa og sila naluwas kay tungod ang kaluwas maong pagsalig kang Kristo. Apan wala sila kaila sa Dios sa kinatibukan, wala sila magtubo kay way nagtudlo kanila og kamaturan. Puros prosperity gospel, kalipay sayo-sayo, lukso-lukso, hugyaw-hugyaw, apan wala gyud mangugat ang ilang pagsalig sa kamatuoran kay tungod wala matudlo eh. Mo nang nagpanaghap lang sila. Nagdepende lang sila sa ilang emotion. Ang ilang faith based on emotion. Our faith must be based on truth that we have learned, receive, and accept at panginabuhi. Subusa may igsoon. Maluoy ta sa mga
nalas kalipay. Sayo-sayo, miangkon Kristohanon katungod na ako ni kalipay. Dili ko no ikaguol ang kalipay, kundi sama sa kanta ni Freddy Aguilar. Awitin natin sa to. Atong i-awit ang kalipay. Atong ikatawan lamang. That's nonsense. Dili ka mahimong malipayon kung wala ka makasabot sa kamatuoran. Kung nagkinabuhi ka sa kaalam sa Dios o sa iyang pulong na igsuon, dako kag kahigayunan mupahiyom sa tanang kahimtang sa imong kinabuhi. Dako kag kahigayunang magkinabuhi na tunay kalinaw. Amen? Himan-i ka na. Pahiyom sa mga pag-antos. Kampo ta maigsuon. Salamat Ginoo nining imong pulong mo'y nakahatag ka na mong kalig-on sa among kahimtang. Mo'y naghatag ka na mong kaalam aron kami, Lord, makabarog diha, ibabaw sa among mga pag-antos, ibabaw sa among mga kalisdanan, ibabaw sa among mga kagulanan. Dili kami magpailalo sa kalipay ni unod lamang, kundi ang kalipay namo gikan sa bag-ong binuhat nimo sa among pagkatao, maoy mo deklara o maoy mo kontrol sa among unod nung pagpanginabuhi ng kalibutan. Salamat Ginoo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo Jesus. Amen. Praise the Lord.